Kapin 50 ka mga sea turtle hatchling ang girelease sa karagatan nga bahin sa Alabel, Sarangani. Ani report ni Jestoni Humamil. Gipangunahan sa mga personahe sa Provincial Environment and Natural Resources Office Sarangani, Menro Alabel ug mga sakop sa bantay dagat ang pag-release sa 54 ka mga hatchling nga mga olive ridley sea turtle. Kini ang ikatulong higayon karong bulana nga adunay gi-release nga mga bag-ong pusa sa pawikan sa Alabel. Gawas ni ana, daghan sab kuno ang gi-release nga mga turtle hatchlings sa ubang area sa Sarangani Bay. Karong bulana, ikatulo na sila nag-release. Ang unang release nila 34, then 44, kani 54. So daghan gyud siya. Sumala pa nga halos kapin 2,000 ka mga olive ridley sea turtle ang gina-release matag tuig din hilang sa Alabel. So makita nato nga ang atong biodiversity karon diri, ang atong ecosystem nato diri is strong pag healthy pag gyud siya. Kadaghan patang makita nga mga pawikan diri sa atoa. Busa nanawagan ng Penrose Sarangani sa mga residente sa coastal barangay sa Sarangani nga dayong i-report sa bantay dagat kung aduna sila makita nga mga pawikan ug dili gayud kini hilabtan. Sa karon anaa sa 25 ka mga bantay dagat ang nakabantay sa tulo ka coastal barangay sa Alabel nga mao ang Barangay Ladol, Maribulan ug Kawas. Gani sa karon gikonsidera kining critically endangered. Sa critically endangered pa gyud siya kay nabutang siya sa CITES na na critically endangered siya. Na that is why nga kita diri ang atong mga bantay dagat, ang atong mga barangay officials ato gyud silang ginahangyo nga pagaistoryahan gyud ang mga tao diri labi na diri sa coastline ang community nga kung naay makita nga pakawikan pasagdahan lang nila dili nila hilabtan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.